karong panahon na walay tao nga masaya kung mamatyan ta. Pero kung ingunani na lang yun ang panahon nga sobra na jud ka krisis, sobra ka pait. Kung natay mo hospital, gusto ta mo sud sa hospital. Natay masakiton, gusto ta mo sud hospital. Di ka kasunod dayon kay iswantis pa. Ikuan pa ta. So, simpre galisod gud ta kung wag tay kwarta wag tay kwarta tungod sa ka-krisis. Usaw na lang, di ba? So, wala mo gyud tao nga di mamatay. Malipay ta nga na mamatay. Purong kita mag-uulog na mamatay. Pero kung iunani na lang gani nga kanang atong sitwasyon, krisis, wala tay maduulan, kaya wala lagi po kreative sa lisura tungod ani panahon nato karon. So makaingon jud ta may pa mga matay ng tatanan, iunani na lang, di ba? Kalisod. Pare anak karon oh. Kung mo hospital ka, adto ka sa hospital, di ka kasulod kung kay iswantis. Unya watay kwarta asa mata. Di mamatay ta. Kung kay hindi man ta kasulod sa hospital. Di man ta kasulod sa hospital kay watay kwarta iswantis. Di wala gyapon, di ba? Mo ni nakalisod jud sa atong kuan karon sitwasyon galisod man gani ko nga naa ako diri sa gawas unsa pang naas Pilipinas. Di ba? Lisod yung kayo mga kaigsoon. Mo ni karon ako naka-video jud ko ani nga pagkuan ako nga kalisod jud. Kay ako daghan jud viewers niya gaingon ti. Tabang itang puti mauna kung sa matuwi tabang lipod na ako kumbri mo uyamot ko di mo kwarta o di mo kuskus. Ay kaluoy. Sumana makaingon jud ko walay tao nga walay tao nga malipay kung mamatyan ka. Kunya karon panahon na makaingon na lang puta nga kung ihunana lang sitwasyon nga dagan ka hospital niya di ka kasulod dayon kay iswantis pa ka. Makaingon lang sa ta may pa mga matay ning tatanan para wala na problema, di ba? Disod sa sitwasyon karon may kaingon tag-asa mo hostisya sa gobyerno na sod is bayad. Sunod ani ang delikado ang vaccine, pabayaran pa. May kadaot na. Sa ako na lang. Kalibutan. Mo nakaingon liyo mga kaigsoon. Gusto na dyan kumuulit. Kaya kung inahan tiguwang na. Mahayang kung sa'y may tabo, mag-inunungay. Kay ingon ani pare ani karon o akong naha nagkalibanga wa ko kaliklik na ako daslayo ako kay pabasulan basulan akong kablingon tinda ko mabasol na ko kung sa may tabo. Mao na ako andam na lang kung dawat kung sa may tabo. Kay uli ko di po kauli kay sarado airport. Ipaita. Sumao ni karon akong istorya. Lisod. Walay tao malipay kung mamatyan ta. Puro ta mag-uul. Pero kung anin na malanggani sa kalisod nato, musod tag hospital, di ta kasulod kay iswantis pa. Wa patay kwarta kay galisod kay krisis kay MCQ. Makaingon ta may pa mag-inunungay na lang tanan, di ba? Kaingon ta, di ba? Kay lisod, uy, bisan sa akong dapit na ako dali lisod ko. Gadaho mo ako na lang gilipay-lipay ako ang kinabuhi na mahatag ko sa mga pobre o mga pagindi, mahatag ko. Gilipay na lang ako, ikaw ako kabaw o mga sunod adlaw o madamlag, mamatay ko. Mailay bilin-bilin ako nilang akong kalipay, di ba? Kung isayo sa buntag, nagyaw-yaw ko asa hostisya. Gobyerno. Napurdoy na gumanggod ang gobyerno. Pait sa ako ang dapit na
sa akong gidikanan magkasakit way ingon ko sus wala gusto jud ko muli pero ang problema jud ako muli ko wa ko ticket wa pay asa ko pa airport way sirado way abli libon jud kayo lagi o na ako nakaingon ko Ginoo na lang magpaigos tanan kay dili mo ko powerful ang Ginoo man ang powerful sa tanan siya rin ay ibaw sa tanan una ko ready na lang ko sarili kung kwaon man gani kung sayo i-ready na lang ako mas may man gani ako'y mauna kay hipuson ko ang kapait og ako'y mauwahi di ko hipuson ba unay problema ang dako nangaon sa tagsaging mga kapubli og kita tanan kay gaantos man kita pareho tanag antos pati pa ita so dinhin na lang kukutob mga kapubli di na lang ako tason ako mga istorya kay lisod mo taas basig kabuhion ko so bye mga kapubli salamat